Kini kantaha ako aning namugna pinagi sa ako ang pagkuyog ug panagatan atong mga nangaging adlaw. Unya ako yung na sinati ang kalisod sa usa ka mananagat no. Sa akong grupo nga gikuyugan mga bayay mi 24 mi kabuok. So tinuod ang kining pagpanagat di gid ay sayon udi lalim. Kay gawas nga masugal nimo ang imong kinabuhi sa maong trabaho, delikado unya kana ang dili gyud gaan bugat siya nga trabaho. So mo na giingon nga okay ra, importante nga enjoy lang gid nimo ang imong kagalingon sa imong panginabuhi. Importante nga dili makayatak sa uban. Okay, kini kataha ako nang namugna og shout out day ko sa ako ang grupo nga nakuyugan sa akong mga kauban, mapakikupila to nila pero wag lang ma-shout out kunya nako ang ilang mga pangalan niya. Shout out lang ko sa mga Birgara family nga maoy tag-iya sa maong panagatan. Okay, diha sa Maingi, Toledo City. Panagatan nga dagko bitaw kanang gitawag og kana kubkub o hulbot-hulbot unsa na siya. Mao ni siya kantaha akong namugna para sa tanang mga bayay. Inigsaw sa adlaw mo sunod ang kagabhion. Among andamon ang dadpunon human sa panihapon. Tanang kaubang mukuyog ilahaning tapukon. Unya sa bangka nila pasakyon. Ug mupadulong sa lansang nga tua sa lawlaw. Kadaghanan namong mga bayay sa buntag pa mauli ug balay. Makakuha ganik ubay-ubay di gyud mi magmahay. Panagat gani makakuha usahay dili. Ug di swerte on okay lang ug may sudanon. Mupahuway dayon matulog human ug kaon. Hayahay ug way laay malipayon bisag mga bayay. Idigsawp sa adlaw mo sunod ang kagabhion. Among andamon ang dadpunon human sa panihapon. Tanang kaubang mukuyog ilahaning tapukon. Unya sa bangka nami pasakyon. Ug mupadulong sa lansang nga tua sa lawlaw. Kadaghanan namong mga bayay sa buntag pa mauli ug balay. Makakuha ganing ubay-ubay di gyud mi magmahay. Panagat gani makakuha usahay dili. Ug di swerte on okay lang ug may sudanon. Mupahuway dayon matulog human ug kaon. Hayahay ug way laay malipayon bisag mga bayay. Panagat gani makakuha usahay dili. Ug di swerte on okay lang ug may sudanon. Mupahuway dayon matulog human ug kaon. Hayahay ug way laay malipayon bisag mga bayay. Hayahay ug way laay malipayon bisag mga bayay. Hayahay ug way laay malipayon bisag mga bayay. Thank you.
Okay, daghang salamat sa iyong pag-view sa ako ang channel. Daghang salamat sa inyong pag-subscribe. Salamat kayo sa inyong pagsuporta sa Alimukoy Tris Buhakhak. Okay, nakabot na gyud sa balay. So nakapahuway na gyud og gamay. Gikan ko dun nagat kaniha no. Salamat di ay sa akong sa panagatan nga akong nakuyugan, mga Vergara family. Lingaw kayo mi guys, bisan og wala kayo swerte ang among panagat kaya gamay ra og na dakpan nga isda. Di mo guna to hiniktan ang isda sa dagat mao nga dili gyud ingon nga giswerte. So okay lang. Importante nga maayo ang pagpanagat, maayo among biyahe nya lingaw pod. Importante nga nauli sa balay nga kumpleto. Inaana gid ang panagat di lalim ang panginabuhi sa panagat guys no. Ikan sa pagagamay na kong bata karon pa jud ko nakakuyog og panagat. Grabe lisura man din ning panagat ay pati pagabugata tong akong PC gibunlot ganiha hinoon. Pero inig abot di ay sa kanang bulsa sa panagatan guys. Mawa ang imong kakapoy lawi kita kaso sa daghang isda nga magpupupupo. Pwede pa preskuha sa isda gyud tinuod unya kana ang mga dagkong isda ba mawa ang imong kakapoy sa imong trabaho. So mo na giingon nga kung i-enjoy lang nimo ang imong kaugalingon mawa ang kaluya kung makita na ang pangwarta. Di basta-basta guys kay para buyag daghan man gimi nga 24 may kabuok ni kuyog sa maong panagatan lingaw kayo. Kay nangatog pang uban gipigpukaw gyud tambakuwas na yun murag mga military ba rindo ako nga wa kahibaw og unsay rindo nagsiga akong matay unsa may rindo kaysa may rindo dili guys kana day rindo day musakay ka og bangka lain nga bangka unya inyo to siyang hubaron ang piksi dito nga gihikot sa mga kanang sagbot mga buong nga gibuhimong balay-balay sa mga isda no. Lingaw kay guys, ako lagi nga na pag iyong rindo tambakuwas kog bangon kung kinsay rindo. Di man si rindo akong pangan, si Alimukoy man ko. Anya wata kibaw ba nga mao na diyan siya signal nila di ay nga naa mo mamango na mo kay magrindo mo. Inyo ditong irindo ang gatong gihiktan sa inyohang kanayang kuan balay sa isda o badbaran to ninyo nya among ibadbaran human pagkatitiyo na to balik mig sakay sa bangka na mo among lansa human ngadto na sa misa kani kuan paabot mi sa kanaang mutaktak na gimi sa pukot. Pag tinagtakay sa pukot guys batum nindot kay lingaw kita na ng PC kay ang magdagga ng PC ba daghan kayo pag-ana mga PC iyahay lang og panghug sa dagat ang mga kuan kay makina man ang hagbong sus inig binulutay abi og makina nang gyapon tao man day pati bugata namoy po ang akong kuan pero nawagtang ang kakapoy guys kung mabahinan nagag-isda nga gutob dago kayo tag 280 ng kilo sa gutob na mo diri sa moa niya ang tinuod lang nga istorya, di bali gidi ay nga mamahal ang isda kay di dalim pagpangita. Di basta-basta. Ninyo magito nakita ang amuhang porma sa among video, og inyo tong nahuman og tan-aw, di basta-basta guys. Okay. Shout out ay ko sa ako ang mga supporter sa Alimukoy Tris Buhakhak nya. Padayon lang ta magsuporta lang gihapon bisan og nanginabuhi ko inyong masubaybayan kung unsa ang panginabuhi nga akong apilan kay ani magin tao. Ang importante nga limpyo ang imong konsensya. Limpyo ang pangmuwarta nga gipakaon nimo sa imong pamilya. Okay. Daghang salamat sa akong mga supporters ni Felix Brian Belderol. Shout out ko ni Gisamila Bador. Naani siya ko ano guys. Pa shout out usab ko ni Elvi Kaskara. Daghang salamat sa inyong pagsuporta ha. Padayon lang gyapon mo magsuporta unya magkuan lang yapon mo kanunay sa akong mga video. Unya kini
Mao ni siya ang nagpa-shout out. Unya shout out day nako day ang tanan nga mga supporter sa Alimukoy Tres Buhakhak. Erwin Paburada, Adolf Jr., Rex Rikina, Nestor Cañada de la Victoria. Daghang salamat sa inyong pagsuporta at tugaton sa masipang pakpak. Franz Quax Lantayaw. Number 1 si Michael Tampos, akong amigo, akong idol diha. Rinier Silvano, Chabi Supas Malacandag. Daghang salamat. Riami Malipay Biray. Siljan CG. Daghang salamat sa inyong pagkuhan. Frankie ug Baskis Renier. Okay, daghang salamat sa inyong pagsuporta sa kiniang Alimukoy Tres Buhakhak. Unya napay lain mo pa shout out. Shout out ay ko ni Butsoy Junior, shout out ay ko ni Butsoy Junior, Koyko Galyo Mandraga Busing. Okay. Og ni Denmark Jimny, Denmark Lutsabas, shout out usab ni Mirasol Ros. Shout out ay ko ni Rewil Kaitom. Shout out ay ko ni Cindy Yasawa. Nasa Tokyo. Salamat kayo ma'am sa imong pag-shout out, pag-view sa akong channel ma'am. Salamat usab ni Chris De La Piña, John Lee Vlogs, Celia Abilia, unya Jubilin Yang, Balamban Mix TV, Negir Salva Mix TV, Negir Ambil Bungaos, Silya. Daghang salamat sa inyong padayon nga suporta sa akong channel Alimukoy Tres Buhakhak. Unya padayon lang gid mo pag support sa Janwa Mix TV, mga mao ang among main channel. Daghang salamat. Unya daghang pa kami mga video nga among i-upload. Wa pa namo ma-shootingan, tingali Domingo nami mag-shooting.